Mangamuti mi guys. First time na rin makapangamuti sa kuan ni nanay. Tinanim ni nanay, daragda ko lubang. Nayon sari nay, sagbuta. Sa puti ni? Hala duhan ni kapuno nay. Nanay blak sa putis nanay oh. Muda ko ni dani, muda ko ra ba ning kahoy nay. Pero luag pa man po nay blak sa puti. Nagtanim mo nay mangga. Kape ni nay? Nay kape si nanay asa tanan din nanay mo palit og kape nga barako. Kani mangga ang Indian man ni. Manig mangga nay nga. Indian. Ini guys rambutan. Ndaday ko ana malbiri awa. Og imos jang salingsingan tanawa. Kita mos bunga ardagana. Sarabi bunga kadagan oh. Sa bagong tubo nga salingsing danay si budjasan si madir dare oh. Mapay pagtanom. Pero agang to jud kamuti. Ginungan ng gilabag maninjo. Hala nga nung gilabay maninjo ang anak. Ang anak is gilabay nila guys. Yeah. Nasa man nga tiil naman nabilin. Hala gajud mo staff toy. Tata na bing. Ay limonsito guys ya. Puro ka bunga. Dako naglimonsito. Ay dagan si bujas oh. Na medyo daris bukid kay makatanim-tanim ka. Karon mga muti sa mi. Malalaman din niron kung naabay unod nilang kamuti. Galig ka ng ilang kamuti-kamuti na nagipang plantid ra. Palit ra kamuti birkado da sumayad kub-kub. Di ko ha. Lara ko tits. Ngayon, sorry sa tahala. Ano kung diya dito do? Unod sa katay. Ala, wadyo ko namutbut guys. Naadyo di ay. Sapa ha? Wad sa kamatikang kang mo diha. Ay na, dapat kagmaon. Anak ra mo guys, kay mangugub ko dari guys. Ha? Udah kagliki. Kagliki guys. Hoy, mag-reels. Nga na, wala na mag-reels. Kub-kub, video. Mag-reels. Lagi. Dating. Halaga ko guys, maguwang sa kumajingking. Halaka. Maguwang sa kumajingking. Dilalin may mga muti ba? Labi nagbagong pangamutihan. Wala na may unod. Pero may unod sa katay oh. Nakakuha ko unod sa katay. Ha? Nangunod na day pagkatay pero gagmay. Nadaghang unod sa katay ang nakitan pero gagmay pa. Mao pagrayan ko hagas nga nawad na kong paglaom. Kansi matananik katong sila nang muti kinaunhan aram to daghana. Lami dire ka nang ikaw makauna. Unay tabangin ay rescue ha sa minay. Hani ba nimo kamuti na mangilam pag amo guro. Ni kay murag ning lagurok. Bing, ning lagurok bing pag dus-dus na nga na. Haraman. Pag makuha bing. Kinahanglan din guys, ma-video ni. Kaya maku hoy, hala marag binuungan. Lagi. Kamu tuna. Ano ko na lagi? Lagi. Ano ko na lagi? Ang panginabuhian na to bing, ngaril. Kinahanglan makuha ag ebidensya kay. Asa may pang reel nato dano. Pwede ko ka swerte. Papay mo swerte, basi gugma pukon pa. Adyo na naman ni guys, isaksak sa atong bugas. Isa. Murag banakun guys. Ya, darabing. Ajik ang bilat ng bijuan bing ha. Madana guys, kay gikut-kut na, gibukbuk na gut-kut tas ilaga guys. Adyo na ni nana ko dani pang kuanay. Panglunaway. Okay na day. Salamat day. Habi day. Ha? Sabit siya mong liog, day. Maingon ako ni mo, day. Ano lapitan mo ka mo? Di ara! Ha? Ano na? Hani man? Punggay! Kung nakakubkubi guys, pero di po rin daghan ka, Jo. Para magkong labo nga.
Tabing bing tapon na ganito si Lupin. Natin naghanda na bing tinapok ni Nanay Bing. Dari dapit bing isa ano na. Ana. Dagdag ko dito do, saling lagi ilaga. Medyo na naman na. Panda, tilapilin. Sarap ba itong uban? Dari mo to. Ay, fair diving. Na guys, daghan man day pod. Makapanihapon man day pod dadaning. Sidaran pod cute. Saling lagi ilaga. Grabe ilaga. Naada ko nay. Daghan. Ina ko dako. Daghan man day bing. Kamot si buwad imong kon bing dako. Tapok sana da bing. Aman. Kan hamisun ba? Hamisun. Hamisun ko na bing mura ni mo bing. Na naman kuha guys oh. Pwede na kaayo na, panihapon na. Kana neta kay murag na neta liksik, kunari. Tah, kana. Wa lagi mawad kari. Kari. Kari pudo ah. Lain. Wala. Tah, kana. Tah, amo na kaon. Kana na kana neta liksik. Uli na. Daghan day pa itong kuha nay. Ano kay kaon sana? Hala, dana ni haguros na. Hanghang mo dito ni mga mutir, labo nga pa ni kamutihana. Aggan na sige. Braas ka baga. Nah, labaw. Labaw po itong hanggang kamutihan. Excited ko rin ito na, kaya first time mukubkuba ako, maka first time ko kubkub dani. Kisa may nananim danig dragon fruit na eh. Kisa nananim mag dragon fruit. Di ha? Nay, mga ako kapag silaw na eh. Uy, kabangan man to. Kabangaan na ganila, mina. Kuha na ito, Bing. Kaya itong sluag. Anong vinegar. Saan na ni? Ay. Ha? Matabang gagitin ra. Oh, dito sa kaya sa gapon. Dito sa kilo ko kabuo. Ay! Ginahan sa kanila kanabang. Okay. Dagbintaha. Kaya na bundag na. Mga amiro ka pa dyan. Tata na. Yeah guys. Ta. Tana. Lami deres bukid kay. Libre na kag pagkain. Basta magkugi laman. Basta magkugi lang magpangawat. Libre na pagkain. Ha? Pito dari mga prutas nga pangipon ran imo. Idi ka jo mag-care ag mga tao dari malata ra man gud kan enros langgam. Sakpan. Sige, TV. Yana, humana ko hiwa. Bilisan mo na beng beng, nukalan, burato. Agay, basta karang hanga po na beng. Mukbang ko ni guys pang reels na. Dahil ko ta kapata. Nga na guys, mag-reels guys. Nang po man mo. Para-paraan kay nang jud po income sa reels ginag. Suka nga na ay sili. Let's try kung wow. Ano mi alay? Nung lagi suka dai. Mani suka. May ada oi? Ang suka mo lami. Ha? Diana guys, gisundo na ko sang Banabels kay managaho ang day of rest. Hamaghalin. Basigin mo na po ng sikpat ha. Pilihalin na to ron, may big hapon. May big hapon. Kay mo may makaya sakjanan. So dapat upalit taga sakjanan duwi kanang dako kadyo nga dump truck kana makargag tibuk bay. Di oy katong trailer truck ada nang dump truck. Ah, di dump truck. Truck. Palit sa mig pancake kutas. Spanish bread tayo basta init ka nag-aso-aso pa dus ka init. Iyay. Spanish bread. Ah, init. Init. Pero sa kay mukhaan ko kay buntas naman eh. Tadyo mo gud minaniud to dito puti. Ano man? Ha? Ato rig isog na.
Agay. Ah! Agay. Ha? I-search. Lutay. Ah, pag-search ko na kung glutid kay manguan ako na po ni manginas. Grabe bulingon aron taas na nagbulingon. Grabe bulingon aron taas na to.